Arestado ang mga sakop sa gitawag nga roll-up door gang nga mo'y utok matud pa sa mga insidenteng pagpangransak o pagpanuli sa Davao City. Duha sa mga sospek, minor de edad. Ano ang report ni Argel, relator. Sa kuha sa CCTV, makita ang pagdagan ni ining lalaking nakahukas. Sa laing anggulo sa kamera, makita nga samdan di ay ang kamot ni ini. Taod-taod pa, nagsunod ang laing lalaking nakahukas apan nadagma. Gisundan pa sa laing lalaki nga nadagma sab hangtod sa naglisod na sila og dagan og naabtan sa wala naka-unipormeng pulis. Busa, pakyas sila nga makaikyas. Operasyon kini sa Davao City Police sa pagukod sa mga gitudlong suspect sa nagakahitabong pagpanglungkab ug pagpang-hold up sa nagkadaiyang lugar sa Davao City. Diyang ilang natultulan ang hideout sa mga suspect sa Purok 12A St. John, Barangay 76-A Davao City. Nakasibat ang lalaking unang nakadagan sa video, samtang nadakpan ang laing tulo ka kaubanan. Usa ka 19 anyos ug laing duha ka suspect nga nag-edad 16 o 17 anyos nga na-rescue. Nakamatikod sila nga mga pulis tong mga nakasibilyan dito, sir, no? So mao pabutan na ato ang operatiba, sir. So nagpabuto po na ato ang kapulisan para maprotektahan ilahang kaugalingon. Na-recover sa kapulisan ang .38 nga pistola sa mga suspect. Dugang sa kapulisan ang maong grupo sa kabataan, maoy na ilang suspect sa bag-uhay lang nga nahitabong pagpanglungkab sa upat ka establishmento sa Bahada, Davao City. Usa sa mga timailhan, mao ang tattoo sa mga tudlo sa usa sa mga suspect nga nakuhaan sa CCTV. Gani ni atong Biyernes lang, usa ka babae ang nabiktima sa pagpanulis sa riding in tandem suspects sa Barangay Pasiano, Bangoy. Di nakuha nila ang usa ka mahalong cellphone. Nag-adto siya sa Bahada Police Station, ihatag siya og description sa mga suspects sa iya hamang na identify, sir, no? And then based sa ato ang Rogues Gallery, nakuha nato dito ang complete details sa mga suspects. Mag-atubang ang mga suspect og kasong robbery. Wala na sila mihatag og pahayag. Samtang naghulat og discernment sa DSWD ang duha ka minor de edad. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.